Sa laing balita, off-site registration sa Barangay Marigondon sa siyudad sa Lapu-Lapu gidagsa sa mga buot magparehistro. Pipila ka mga senior citizens ug PWD mireklamo kay matud pa gitipon lang sila sa linya sa mga batan-on ug gikinahanglan pa nilang musaka sa ikaduhang andana sa Barangay Hall alang sa step 2 sa registration. Ani ang report. Sa covered court sa Barangay Marigondon, gipahigayon ang off-site registration sa Comelec Lapu-Lapu karong adlaw. Gawas sa mga taga Marigondon, mamahimo usab nga makaparehistro ang mga taga Barangay Agus ug Suba Basbas. Busa ingon niini na lang kadaghan ang midagsa sa off-site registration. Matud sa 66 anyos nga si Paulino Espinoza, gikalipay unta nila nga mapadulan sila sa taga Comelec aron makaparehistro apan tungod kay sa sud sa Barangay Hall ang registration. Gikinahanglan pa nilang mosaka sa second floor alang sa step 2 sa pagparehistro. Ang amot ang gusto nga ari diri mabutang sa gawas sa rumahan ay ba hawan gud so nganong di man ka provide og tent pananglitan og maguan nga na may dagang tent sa syudad. Nakasaway usab siya sa way klarong linya alang sa mga senior citizen ug mga PWD. Duha ka linya estudyante apil, batanon apil. Ang dapat unta giuna ang mga senior. By scheduling ba, morning senior. So, after the senior, ang kananang mga batanon. Mato ni Attorney Janet Lamban, election officer sa Comelec Lapu-Lapu nga tungod kay wa pa mapaayom-ayom ang covered court sa barangay, busa gikinahanglang mapahimutang ang mga computer sets ug uban nilang kahimanan sa sud sa Barangay Hall. Supposedly, anhi man gud unta ta sa ubos unya. Di man pwede kay wala man gud atop ang gym. Unya naaman ang mga computer. So, muna, gisecure na mong computer, to agad siya sa taas. Oo. Yan, nagamit man sa taog, kuhan good, kuryente. Oo. Muna nga, to, di man po nila ipakuan diri pod kay na ay nagtrabaho sa gym, lisod sa gayong matagakan pod. Iyang gipasabot nga giprioritize man usab nila ang mga senior citizen o mga PWD kun may maabot. Naman ko yung mga senior po nga nawahi og abot, ang primero nga gi-cater ganina, puro gito senior. This line para man kuni diri senior, nag-una ang senior, yan ay mawahi na abot na senior. Siyempre, ang katong nag-una nga senior na humana, na po regular gud ni sunod. Gipasalig sa Comelec nga i-accommodate nila ang tanang mga milinya karong adlaw dito sa covered court sa Barangay Marigondon. Samtang ang mga wa kaapas mamahimo ng adto na lang sa Comelec office magparehistro sugod sa Enero 25. Uban ni Marlon Malgazo, Chelo Valiana, Balitang Bistak.